Temporaryong gipahunong ni Cebu Governor Gwen Garcia ang operasyon sa usa sa mga tourist attraction sa lungsod sa Badian nga mao ang canyoneering. Sa usa ka executive order sa gobernador, gipahunong niini ang mga kalihukan sa canyoneering hangtod mahawanan ang Matutinao River, din ang tubig gikan nga sa Kawasan Falls. Gi-take over na karon sa provincial government ang pagdumala sa Kawasan Falls. Buot masiguro sa gobernador nga luwas ang mga tao gikan sa peligro. Matud pa, ang mga debris sa mga istruktura nga nagusbat ni atong bagyong Odette ug ang gibiyaang mga istruktura haduol sa Matutinao River ug sa waterfalls mismo naghatag og peligro sa mga turista. Samtang gikumpirmar sa tourism officer sa lungsod sa Badian nga sirado ang canyoneering activity sa ilang dapit, diin ang Kawasan Falls maoy finish area sa mga turista. Hinuon gipaniguro sa tourism officer nga aduna pay mga tourist spots sa lungsod nga mamahimong masud-ong sa mga bisita. Na ay mga kabilya nga nang stick out here. That's a disaster waiting to happen. And I don't want a black mark on Cebu's tourism, particularly Kawasan Falls, which is a recognized, one of the most beautiful falls in the world. Rather than allow that disaster to happen, we might as well take preemptive action. Naa man tay answer natay lain pang mga sites nga mo na ginabuhat sa ato ang mga operators karon nga ilang dalon sa other sites diri sa Badian, like naa tay Lambog, naa pod tay Spring diri, no, katong Kansanto, nga naa tay Badian Bay nga area or sa ato Saragosa Island.